estimate sa JICA sa atong damage economic losses sa Subo 1.1 billion pesos per day kada adlaw. Usa ka bilyon ka pesos kada adlaw ang mawa sa atong lokal nga ekonomiya tungod sa traffic congestion dinhi sa Subo. So kanang inyong kasapot, kanang inyong kapungot, kanang inyong kahimangod nga wa din mo kaabot sa inyong destinasyon, mo translate na og 1.1 billion pesos nga economic losses a day. Sumatod sa JICA, aron pag-quantify ini, kita dinhi Subo mawad-an tag 365 billion pesos a year tungod sa traffic congestion. Kadako sa pilde tungod sa pagkabara sa mga sakyanan diha sa atong kadalanan. Sa ato pa karong tuiga, leap year man ang 2024, mas dako pa yun atong damage. Moabot og 366 billion pesos ang kadaot, ang economic losses tungod sa kabara sa trafiko. 2019 figure ni, so atong gikabalakan ni dako ni sa karong tuiga 2024. Dito sa Metro Manila, dunay buwag nga pagtuon ang JICA. In 2019, ang kadaot sa Metro Manila, 2 billion, na doble. 2 billion pesos a day ang ilang kadaot sa traffic congestion. Sa 2019 na. Doon na sila updated nga version. Ako nabasahan karong sa iyong buntag. Sa 2024, nga pagtuon sa JICA, ang damage sa ang economic losses tungod sa traffic congestion sa Metro Manila moabot nag 3.5 billion pesos per day. Sus, grabe ha. From 2 billion in 2019 to 3.5 billion pesos na karong tuiga sa 2024. Gitranslate ni sa JICA ngadto sa 1.27 trillion pesos a year. Kapina usa ka trilyon ka pesos ang kadaot sa ekonomiya sa Pilipinas kada tuig. Dili Pilipinas, Metro Manila lang. Lain pang kapin usa ka bilyon ka pesos nga kadaot dinhi sa ato sa Subo, amot pila sab ka milyon o ka bilyon ka pesos ang kadaot sa traffic congestion sa Metro Davao, sa Metro Cagayan de Oro o sa ubang mga population centers sa Pilipinas. Sus, kadako sa kadaot sa atong trafiko tungod sa pagkatanggong sa atong mga sakyanan diha sa kadalanan. So para nako, dako na kay na nga justification atong buan og binilyon, trinilyon sab ka pesos ang atong investment sa mass transport system kay porting dako man din natong pilde tungod sa traffic congestion. Sa ubang kanasuran na sulbad ang ilang wa man hingpit masulbad pero naibanan ang ilang problema sa traffic congestion tungod sa ilang mass transport system. Kita dinis Pilipinas wa gid tinuod nga mass transport system. Gawas anang train system diha sa Manila nga sige sa kaaberya, way laing lugar sa Pilipinas nga dunay lehitimo nga mass transport system.